Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi, kinatong tanan no, kumusta? Mga ka-listeners na, pasensya kayo nga, kaya pa ako nakabalik og upload na nilamahan no, sumpay sa maskara. Kung sa dili pa rin no, akong pasahon no na ipipila nga nag-comment no, si James Sabero, hello idol, hello po sa lahat, magandang gabi. Present na naman. Okay, salamat kayo idol no. James Savero, shout out na idol no sa Mansawan, New Babista, Don Victoriano, Chongbian, Misamis Occidental, Mindanao. Salamat kayo no, idol James Savero no ug kang Merly Gonzales. Thank you always idol sa pag-upload. Abangers ako sa lagi mong mga drama. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Merly Gonzales, Anting Liha Termino. Sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay no, mga ka-listeners, mga ka-followers no. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Espares. Part 3 na ta no, mga ka-listeners no, part 3 na ta. Mas. Bueno, karon mo tanan ko. Kinsay may pusil sa akong anak? Istay? Kinsay may pusil? Tao man to nga nagmaskara, sir. Nagkailangan kung kinsa siya? Wa, sir. Sukad sa akong pagkatao hangtod karon, ngayon ani ng akong edad. Kanto pa manghigayon na nga makakita akong tao nga nagmaskara. Muhatag ko 1 million pesos sa tao nga makatudlo. Kinsa mong nagmaskara? Ha? Sir Rafael, usa ka milyon. Usa ka milyon ang ako ihatag nga premyo. O kung ikaw magkatudlo, kinsa mong tao nga nagtakuban sa maskara. Dublihon ako. Himuon akong 2 million pesos. Sir Rafael. Manang? Mangutanan lang ko. O sa mahinungdan nga, giposel si Federico. Unsam din nahitabo. Ayaw lang mo kasuko, ha? Pero mauni ang tinud-anay nga nahitabo. Nakadungog na ka, Rafael, darling. Abusado lagi ng anak ni mo. Bueno, istay. Punanak ko ang bayad para sa damage mo mga tinda. Punanak ko og 20,000 pesos. Oy, hala. Ay, dako na pod kaayo, sir. Ay, pagunahon na dako. Ang importante, nga mapunan ang imong puhunan og ang ginansya. Sir Rafael. Basta timan paning kamuti nga mailhani mo, kinsa ang nagtakuban sa pagmaskara? Kinsa ang nagmaskara, ha? Kay doon na kay premyo gikan ka nako. 2 million pesos. Sir. Oh my God, Rafael, darling. Muna mo gara pag-ayos, Federico, tungod kay kung siyang daot ang binuhatan, imo magong tabunan, pinaagi sa mong sapi. Marga, darling, bugtong ko anak si Federico. Kinahanglang panalipdan ko siya. Abusado lang ginang anak ni mo, kanas Federico. Liman ka anak mo kaon, dili mo bayad. Unya manghagis pa. Guwang na to si Estay, pero iya pa yung kitang paros. Pero aron dili siya makareklamo, imong gihatagan og dakong kantidad. Aron sa ingon, maikog siya nga mo reklamo. Tungod kay gitagaan ni mong sapi. Marga, pasagday lang ko. Akong anak ang akong gitabangan. Nagpakabana lang ko. Pero okay. Okay, fine. Imuha man ng kwarta. O ako'y mahimo. Marga. Gitagaan ko ni si Rafael og 35,000 tanan. Napunan pa ang akong puhunan. Maikog naman sa kong reklamo ba? Ug labaw sa tanan. Katong iyang giingon. Nga kung akong mailhan kung katong tawhana ang nagmaskara, iya kong hatagan og 2 milyon. Maayo untag mailhan ako. Kay pagkatako na akong swerte, kung na ako ang makaangko na sa maong premyo. 5 ka na. 2 milyon pesos.
Tinood ka na di? Are you true? Imong premyohan og 2 million kinsa itong makatudlo sa taong nagmaskara. Yes, Federico. Oh, yes. Magpahimo tag paybaw na di. Pahimo tag paybaw na. Nagpahimo na ko akong gipatarpulin. Labing mayo na di. Labing mayo. Kabantay ka? O hangyo kalwa, doon na lang ko ihangyo kanimo, iyo. Unsa ba na, Kari? Unsa ka na imong ihangyo na ko? Ayaw pagpalabi si mo pagkagarboso. Oh, shit. O siya buso. Mao ka na isulti ni Estay ka na ako, sa akong pagsusi dito. Gibayaran na ako ang tanang damage dito, Oh, Daddy. Ating ka na di. Thank you. Ayaw pagpasalamat. Ang ako ba nga kang magmatngon. Pasalamat yun ka, Daddy. Nga, pinangga pa ko nimo. Kabantay ka na? Iyo, ako anik. Dili kay ang imong batan ang marga. Moray imong panggaon. Oh, Federico. Daddy, angay ka magbantay, ha? Ayaw pagkumpiyansa ng marga. Gano man? Basin og hiluan ka na. Unsa? Ako? Hiluan? Oh, kabantay ka na. Hiluan ka. Aron siya na'y makaangkon sa imong bahandi. Federico. Ayaw kita kang pasangyan, Federico. Uy, marga. Anong kontrahan magyukuni mo, Federico? Concern lang ako. Bantay ka na. Ha? Ngano? Milad ba? Katungdanan ako ang pagbantay sa kong amahan. Akong daddy. Federico, gipangga na ako ang imong amahan. Oh! Atik! Federico, Ego na ka mo niya na. Marga, ay, dali na. Rafael, ang imong anak. Dali na, Gary. Di ko gusto nga maglalis pa ka mo. Dali na. Okay, dili. Tuman ang imong vitamins ha, darling. Vitamins pa. Maro yun ka, Marga. Maro! Masinog na sila diha. Oh, oops. Gusto. Gusto pa ko mainom. Bida, sige ka ginom, mapakong ka. Pakong? Ikaw ba, gusto pakong minom. Bida. May lami. Bantay ka. Bantay ka? Bay, tagay minom. Butilya, be. Butilya, dali. Sukad ba? Karoon mo kita ni mo minom-minom ka. Ano nga? Mao gani, pahangaw ko sa kong kay upos. Ug ingon man kalagot, inting. Bida, ayaw anak saliti. Ibaw ka, bisa ka sa ako kunahon na, no? Maglakot yun ko. Impicturan pa, me. Isam ning waiter ito, binong ka, waiter! Ikay hubog, duwag butilya, dali! Sir! Ganoon ko masayop. Narang motor ni Bayinting. Salamat daon. Niyara day sila dari. Nagyod. Silang daw si Charity. Nag-inom sila. Imo ning baso, ako ng sod. Salamat. Toast. Toast. Tleng! Okay. Inom tayo, inom! Pwedeng makalingkod. Uy, sino ka? Pwedeng makalingkod. Si Bay Abel. Bay Abel, ikaw na? Di ka sinong ka, ha? Inting, Day. adto na ko. Oh, ato na ka? Adto na ko. Ay, saka ato na. Charity, kariyot lang. Ayoko kuniti, be. Magsulti una ta. Sakit. Tamparos mo kunimo. Ang limbawt ang akong balihibo nga imo kong gihikap. Charity. Kayo sa ka magpamiyembro sa LGBT bayot. Oh, Ay. Scratch! Wa na ta, klaro? Quits na ta! Charity taon. Kanukon sa kong pagsalik ni mo, bayot ka hindi ay. Huh. Excuse me, bayot. Oh, Charity.
Unsa na? Wala siya niminaw na ako. Unsa na? Ha? Bainting. Mga resulta ba eh? Paita ni mo eh. Bainting. Ha, vida. Wa ka mga pasol si mga buhat. Gusto lang tako kalinaw, Bainting. Oh, okay na. Karon, bawag na mo Charity. Malinaw na ka. Bay. Pero tayo sa iyo pa eh. Nakuha sa iyo. Inom ba ka na rin? Inom ka. Dasak. Dako ikay sa iyo pa eh. Ako ba no? Karang kauban sa trabaho no? Tao-tao naman yun. Dugay pa ng kauban ta. Pero siya mong gibuhat. Huwag tang akong believe mo eh. Huwag tang. Bainting. Vida, di ka makabaso ng Charity. May nanay ang reaksyon. Katubod ko. Dito maayo eh. Pero ikaw, sige buhatin mo. Ano naman? O sa isuot sa mga utok. Ako ganun na siya. Ako sige buhat mo Rico. Ikaw, picturean. Parbeda. Gusto tang Charity nga. Ang taong magbinasto siya si Federico. Badlungon tani mo. Mangisog ka. Sorry kay Bay. Arim nung ka mga isuri na ko. Bainting. Basulay mo uli yung baby. Pagbaso niya! Bay! Bainting! Nga gila eh. Si Piata gila na ako eh. Tuntun ako. Gago ko, hanggaw ko, talawan ko. Talawan. Buo ang gabil, hanggaw gabil. Mayo ni mo tamparuson ka. Aray. Nimal ka. Gago ka. Tarantado ka. Dakan eh. Yung nagtaparos yung kagulingon. Ngunta na. Bila kurtao, nag-utok pa yabi. Ano? Sa mo ta. Gisigihan niya taparos yung kagulingon. Ida no? Sa kaka pa ni. Putyok ni kaka. Purbida. Putyok ni tawa na. Oo, iya eh. PHC team siguro rin ka na. Ang dako. Kuwang rin sa kandos. Bahala ka niya eh. Ang tunto ay naglakaw patungo siyang motorsiklo. Sige niya tamparo sa iyang naong. Kipali-pali pa. Kipiyaan na siya ni Inting. Kaanugkon sa kong pag-ilaw pagtanaw ni mo, Abel. Na-in love ko ni mo tungod sa kong nakita si mong figure. Puutan, macho, guwapo. Pero payot man ang dako. Abnormal. Lagot ko ba yan, yun? Niya si Padung din sa bay. Piset ka. Charity, mga ekog sorry ni mo. Sa iluwakos na kung sayob nga akong gibuhat. Sabad ang abila ka. Sorry sa kabuang mo. Bao ko, naminaw ka na ako. Babati lang ko sa akong pagmakaig sorry ni mo. Saan taman? Mao ni giningon nga laing chapter sa kong kinabuhi. Mao ni resulta sa tao nga gusto kalinaw. Sakay na ko sa akong motorsiklo. Bye-bye, Charity! Ay, Vida. Saan ang suwat ang interpolin? Isa? Ang suwat? Gusto kang madato? Gusto kang mamilyonaryo? Ang kuna ang 1 million pesos. Ila kung kinsa si Maskara. Kinsa si Maskara? 1 million pesos. Tawag ni Mau numero. 0917-430-9022. Don Rafael. Hello? Uy. Butang na sila ning Mau Paibaw. Kinsa si Maskara? Naa may multicab nga niapot. Sama na. Naa may nanaog na duha ka mga tao. Ug may tarpulin nga da. Giframe nga tarpulin. Dako-dako nga tarpulin. Ug ilang giplaster sa puste. Ug may nagmartilyo. Ug ila man naggilansang sa puste. May nakasuhat. Duolo na ako, be. Klaro na. Gusto kang magtat.
nato. Gusto kang mamilyonaryo. Ang una ang 1 million pesos. Ilha kinsa si Maskara. Kinsa si Maskara. 1 million pesos. Tawga kining maong numero. 0917-430-9022. Don Rafael. Nagpahimo gid ektar pulin si Don Rafael. O gusto kita ay siyang mailhan. Si Maskara. Hello? Ansa na? Nahuman na mas gisugo ni Darling Rafael? Okay, salamat. Darling Rafael? Darling? Darling. Ayaw lagi pagsigit ka tong. Gusto mo kikakahaya bladaan na. Okay. May tuyo ka ba? Nanawagan nga itong gisuko. Unya, nagpahibaw nga ilan ang napapilit ang daghang tarpaulin. Nataod din nila. Og, ang pahibaw, doon ay premyo kung kinsa makaila kang maskara. Very good. Matag kong premyo, 1 million pesos sa makatugan kinsa ka ng maskara. Ay. Ginawa ka na rin. Are you true? Federico. Ako ka nang ibuha tungod kanay mo. Ilho na ko ug mailhan na ko kinsang nagpasipala kanimo, Federico. Pinanggagi ko ni mo, Daddy. Nakabantay ko na. Of course. Bugtong ko ikaw, anak. Gikan ka sa namatay mong inahan. Salamat, Daddy! Murag ako pa inabot na. Orasan na mo para sa mga pampoy. Probida, no? O pasway, Abel. Wala. Trabaho ka itong hinampak. Oras naman na mo nga dis gasolina. Uy. Si Abel. Ano niya siya? Ayaw kayo ni duty taon. Bahala na. Hindi na ko siya tagdot. Nagikuha niyang pagpisilmit eh. Good morning, Oh. Butikol. Oh my God, nag-lipstick kung nag-makeup na ka! Siyo di Abbas. Bangas ka! Ano? Okay. Okay. Asa ba ka? Di ako na, mupanso pa ko. Uy, nasa oy, takna! Oy, wapa ka mo takna! Oy! Nagtukog aksyon eh. Kuminti ba din eh? Uy, si Inting man ni. Nanawag sa messenger. Inting, Day, iyon mo kami rabi. kadiyat sa... wait. Okay na. Okay, good ka na. Kita nanti ka. Ano nanawag ka, uy? Nag-duty ka sa gasolinahan? Ang duty na. Ano nanawag lagi ka? Doon ko ipakita niyo. Unsa man? Niya, tanawa ha. Kaniyat ha. Tanawa na. Hala, si Abel man na. Bitaw. Naunsa na siya? Nilad-lad na. Sa'yo niladlad. Nilad-lad siya ang kaparay. Na. Nigawas ang tutural taon. Natural nga unsa. Nag-lipstick na niya. Nag-makeup ha. Kinuo ko in town, uy. Bayot gini ni Sabil dahil bayot. Oh my God. Bayot ka di ay. Mangsugod ka ron. Aray na ka na ko ha. So, hugno na tayo paglaon mo, no? Hugno, no? Nga no mataw na siya, uy. Ipakita niyo sa mga bilis matuon yung bulok. Picture ni B, isad na ko. Sure. Sige. Babay. Niladlad na kini ay. Inay masuko ko, pero naluoy na lang noon ko niya. Kanukon, uy. Kini, nagiplastar na siya. Picture na ako. Sama, naposing ko. Aha? Picture ka na ako, no? Usa. Kuhaan, kining. Ay, maglimuting. Picture ka na ako, no? Picture na ka. Naunsa ang taon kay. O nga, no? Ako na ba ang naingon aning ngay mo nakita? Bida, ano taon ka? Ha? Feel ko lang.
Boy, biday. Yung nataong ko natiaw, nataong ko aning style mo eh. I'm serious, Ting. Kung sa'yo mo nakita, mauna na ako. Ang tao nga gusto kalinaw. Ang tao nga di gusto kagubot. Kasabot ka. Oo, gusto. May kalimutan ko kung itlog ako rin bukan. May gusto. May nasa din mo eh. Ay, Ting, excuse. Na customer. Ikal. Gwapo si Ercon. Bangas ka. Nilikay. Wala. Nikiyay yung bayo ay. Twe! Ano ay? Daddy! Oh, Federico, asa ka naman, Sam? Wato ko casino, Daddy. Dahil ko kwarta. Palagi kinahanglan ni mo. 300,000 lang. Kabantay ka na, Daddy? Okay, kaya na kay isyuhan ti kag chiki. Oh. Ikaw na lang ang mo-withdraw. Oh, thank you, Daddy. Sige, paabot ako. Magpabot ko, Daddy. Unsa man na? Nag-issue naman sa lagi kag cheque. Para kang kinsa man na. Para kang Federico. Kinahanglan ko na siya kwarta. Pila mo sige pa ngayo? 300,000 pesos. Oh my God! 300,000 pesos? Para unsa man? Mato siya kasino. O unsa? Casino? Marga, darling. Dili ko magkabalibad sa akong anak. Okay, sige. Ihatag na niya. Sige. Salamat kayo, darling, ha? Ay, ako rihatag ka niya ni Chiki. Gitunto ka lang si mong anak, Rafael. Mulakaw ka nga, samaran ka man, iyo. Madana ka ni, Daddy. Kabantay ka? Arin ko. Bye-bye, Daddy. Bye-bye. Daddy, bye-bye. Kabantay Dili ka? ko ikaw balibaran, Federico. Pero, nagsakit nga akong dughan. Ni mong kalaki. Ni mong pagkabadlungon. Rafael, darling. Marga. Maayo ng prangkahante ka. Sa unsa? Dili magtugay. Mapurdoy ka. Marga? Usay? Kung magpadayon ng imong gipakita ang kinaiya, sa bisan unsay pangayoon ni Federico, unya imo ring hatagan, mapurdoy kit ka. O kung mapadayon kag ingon ana, kung dili ka mo patuon ako, mubiyak ko nimo. Marga, darling. Wa ko mag-iyaw. Diretsahan tayo. Dili ko gusto mo tan-aw nimo. Sa higayon, nga mahisama ka sa uban nga ang tanang kabtangan gipaligya. Tungod kay nahurot sa kasino ang kwarta. Marga, darling, ang akong... Kung dili ka makadisiplinaan ang imong anak sa ambisyo, mubiyak ko nimo. Marga? Buset! Ang 300,000! Hurot man dayon. Kabantay jud ko. Wadang tigduha ka oras. Hurot dayon. Buset! Imong cellphone, ni Ring. Palyogo, darling. Si Federico. Ang pinangga mong anak. Ambi. Hello, Federico. Nanawag ka man? Dari! Padad ikog laing 300,000 pesos. Uy, ano man? Napildi! Kabantay ka na di? Oh. Gusto kong makamuhi. Sa? Ipanto di Ola, Daris Casino. Kabantay ka na di? Ang motor na lang siya. Dili lang una sa pagkakaroon, Federico. Kasi dili lang muna. Kundi malas ka, ayaw una panugal. Galit si. Di ka mo hatag.
Ugma na lang, iho. Ah, buisit! Ibalibaran ko ni mo, dali! Kumantay ka! Lagot ka mo, dali! Ma! Hello, iho. Ugma... hello. Oy, gi-off na niya. Ano problema? Nangayog additional nga 300,000 pesos kay napildi kuno siya. O niya, Ay, muhatag na sad ka? akong gibalibaran eh. Good. Ayaw lagi padaan ng imong anak. Laliman ka, pildi, o niya mangayo na sad. Unsa man, nagmina kag kwarta? Marka. Hello, Don Rafael's residence. Kinsa ni? Kwakwa Bar and Restaurant? Nga no. What's the problema? Federico, hubog? Namuat? Nalangagis? Sige, karon dayon. Sultihan ako si Don Rafael. Piling damage. Unsa? 100,000 pesos? Ano? Karon dayon. Babawan ako si Don Rafael. Sige. Ursa, nga naman sama? Ay, hubog ko no, si Federico, sir. Nanghagis dito sa Tulkwakwa Bar and Restaurant. Wala, pala may damage ko no, ha? 100,000 pesos ko no. Nako, sa ato palain na sa ang problema. Sige, ihatod ang kwarta ula. Pag motor lang arong madali, ha? Sige, ihatod. Oo, sir. Tuwa na si Ola. Sige, patuyangi gid siyang gusto. Tanawa. Muna na resulta. Marga, darling. Gipasabot na tika. Pero, ambot ang kiti mo, Rafael. Naaragid na ni mo. Dilimahin mong pasagdan ako si Federico, Marga. Pero tanawan si nahitabo. May abusar na hinuon. Asa na mas, daddy? Asa na? Gipanhi ko. Aron bayran ang nahimo mong damage na ng restaurant. Bale! Oo, sir. Uy. Lingi. Ilan, daddy, ha? Naglagot ko niya. Sir, pinangga man kasi mong dati. Pinangga! Iya kong gibalibaran sa akong gipangayo. Sige, hangyo na ko niya. Mo ni pinangga! Sir Federico, uli na ta. Hubog na ka. Uli na ta. Kabantay ka na? Ako kabantay na. Uli na ta. Uli ko taon. Naapa nga akong mga kakibot. Naapa! Mag-enjoy pa mi! Kakibot. Kibot. Nga. Pili mo, ha? Asa'y gusto ninyo sa mga chicks. Enjoy! Kinida. Ako'y bahala. Kabantay mo na. Wala mga kay tik-tik. Ang Tik-tak niya. Tarong nga. Wala mga kay tik-tak Ay, sir! Kahadlok mo naman na unsa. Nawag tang daddy! Ibagting sa pang telepono. Hello? Don Rafael's residence. Hello? Yes, unsa ni? Unsa? Black Angels Restaurant? Nga naman. Ha? Federico na di, ha? Nga no? Sa may problema, ha? Nag-happy-happy? Nagpalinggam? Diyos ko! Unya! Pinamay bayranan! Sir Rafael, sir! Ula. Mayo kay may duol ka. May kaapin niya to si Marga, darling, kay mag-shopping kami, sir, pero... May tuyo ka ba,
Sir, nanawag na ko ang Black Angels Bar and Restaurant ba nanawag. Tuwa ko nun dito sila si Federico. Kauban ang mga barkada. Nag-enjoy. Unsa? Kuman, sir, may bayaran ko na sila, sir, nga 50,000 pesos. Animal kining bata. Sige na yung kwarta. Ato na yun. Pagdali. Si bata yun. Samtang wa pa si Marga. Sige na, lihok na. Oo, sir. Balik na yun, ha? Balik na rumikapan ni mo si Marga kay mag-shopping kami. Sir, alin ako. Kini sa Federico. Way hunong sa paghatag og lapad sa akong Ay, Lain isang problema? Marga, darling. Nakadungog ko. Grabe si mong anak, no? Ay, darling, lugway pang imong pagsabot sa akong anak. Well, okay. Wa ko'y mahimo, anak. Tungod kay anak na nimo. Mubalik na yun to si Ula, aron, make-upan ka, ha? Ay, mag-shopping kita. Okay. May nanawag na sa nimo. Basin si Federico na pada. Mga yung kwarta. Adili, si Mr. D, siguro. Mr. D? Hello, Mr. D. Umao ba? Ngano? Gikan ka sa Hong Kong. Kanusa kami abot? Amo abot ka next day. Okay. Good. Yes. Ipandam na ko ang deed of sale. Okay, Mr. D. Thank you. Okay, bye. Darling, unsa to? Si Mr. D, darling, nanawag na ako. Tuwa pa siya sa Hong Kong. Muuli siya o inigpauli niya. Iyan ang bayran ang 50 hectares na kungayuta sa isla. Pila man baligya nimo? Iyang bayran og 100 million. Unsa? Yes, darling. Iyang bayran og 100 million. Oh, Rafael, darling. Basin ko itong na ni Federico. No. Dili ka na mahitabo, darling. Remember, darling, ha? When you are young, you must use your health for your wealth. Sa batanon ka pa, gagamit mong imong kahimsog para pag-angkod og pahandi. Pero, darling, karang nga may edad ka na, you use your wealth for your health. Bali na. Karon nga may edad ka na, imo nang gamito ng imong bahandi para sa imong kahimsog. Dili ba? Yes, darling. Busa, darling, kinahanglang magtipid ka. Kay basin maparihas ka lang sa dakong sandayong sa imong bahay. Nga, agian sa daghang tubig uwan. Pero inikunong sa uwan, wani tubig nga mo agas pa. Salamat sa pagpahinumdum mo ka na ako, darling. Okay na, sir. Solved na ang problem, sir. Salamat, Olga. Nakabasa ko sa tarpaulin, sir, no? Buhata ko na ka og premium nga 1 million kung kinsa tong nakailangan ng nagmaskara. Tinuod ni, sir? Tinuod ka na, Ola. Kinsa man ang nagmaskara, sir? Ay, nayabag ka na. Buhatag mangganik og 1 million sa makila sa nagmaskara. Ako naman hinuoy imong pangutanon. Sorry, sir. I'm sorry, pero ano nga interest mong konsiruan nga mo? Hatag mo kag 1 million? Ha? Para ana? Tungod kay siya ang nagpusil kang Federico. Ha? Maupa? Kung nagkaila ka, ikaw ang makadawat sa 1 million pesos. Mapil ko pangita niya, sir. Sige, may copy na si Marga kay manlakaw kami. Yes, sir. Kajibot. Pero may lang kapapasan datin mo kwarta. Kabantay ka na? Kabantay ka? Dili na siya muhatag mo, ha? Baya daw. Nagkakuripot ang hanggaw kang amahan. Ang akong daddy. Ay, masinugyati ka ng pag-ayo sa batanong niyang baba. Kuripot na kayo.
Luguso Oh, yun. na to. Luguso na to. Nakabantay ka? Pero, ayaw, ha? Banay mo, ha? Oh. Baligbaran gini ko niya pirmi. Kailayan siya. Magkailayan. Kung kinsa si Federico. Mau ba? Basta magpadayo ng iyang kakuripot. Ugo niya, di na mo hatag na ko. Kabantay mo. Tuliso na ko siya. Unay damags? Oh, guwapa talaga si Miss Marga, ay. Shit ni mo, Ola. Oh, Miss Marga, nga nung ko, oy. Wa ko ba ko yun si magisulti? Nagwapa na ka, Miss Marga. Ano di, ay? Nga sa ato pa? Kung wa ko ni mo make-up, dili ko gwapa? Dili, ay, guwapa, gyapon. Lagi ha, laruhan na. Kamusta naman ang anak niyo, Fael? Da, grabe, kabadlungon. Natos bar, ay. Nigamit, mga ibay. Way, kwarta, wag ka ba yan? Kana si Federico, maunay mo unay og patay siyang amahan. Marga, Ngano, sa tanaw ni mo, di ba ko husto, ha, Ola? murag, doon sa tinuod, Marga. Kung dili pala na ako mahal si Rafael, di ko manghilabot. Pero mahal ko siya. Ate, ulog mo ya. Ulukan po ng tiko. May giyaw-yaw ba ka? Wa, Marga, oy, wa. Eto, unanan ako si Darling Rafael. Kay patumaron unanan ako siya sa iyang maintenance. Makatogra ba tong nagsandig sa iyang rocking chair? Sige, padayon lang, Marga. Darling, Rafael? Darling, na ano ko? Darling, Rafael. Patumaron din ka sa iyang maintenance. Kaya, lungkot sa tiguang tao na yun. Ulog ka ng tao ni Marga. Okay, Ron. What na? Kuotay sa bulsa. Ay, kwatahan manggod. Hinungdan ang batanong babae. Mupilit lang kihapon. Ay, talaga. Iba na talagang may pera. Salamat, darling. Salamat. Good. Nakuman akong make-up. Okay, mag-shopping kita. Darling, kanus atong magkita mo itong Mr. T para bayran ng imong yuta sa isla, ha? Once nga moabot na siya, mutawag ka tunayon ako. Sa higayon nga moabot na siya. Okay, sige. Unya, okay ka na? Oo, adto na kita. Ay, unya na. Magkuha na kog pads. Usa, Bards? Kanayot lang, magkuha kog pads, ha? Limpyuhan ako ang imong tungkan. Naidaghang atulikon. Usay nga. Nisamot o kaya pag ang tiguang in town. Gipainom ang maintenance. Onya, gikuhaan og atole. Tsa, nagtuod og tiguang nga mahal siyang Marga. Ula, ay ka ba? Sir! Senyor! Paduol dire. Sir! Unsa to, sir? Dada kining maong bag, ug payong, ha? Ni Darling Marga kini. Sir? Darling, eto na ta? Adto lang kita. Okay. Say, Ula, payungi si Darling Marga. Sir, niya. Buhatag yung dayon ang imong kimuhaton, Ula. Dili kay, bumando pa ko. Automatic na ka na. Basta manglakaw gani kita. Payungan dayon ni mo si Darling Marga kay init. Okay? Sir? Ay! Ola! Trapuhin akong sandal. Napiskan sila ako. Okay. Sige na. Kadiya sa akay magkuha pa ko ka ng wit na tisyo. Pagdali. Init ra pa. Yes, Mamarga.
Rafael, darling. Yes, darling. Darling, ano mo? Gion ko naman ang aircon. Init pa man kihapon. Ula! Shh! Ula! Yes, senyor. Automatic na yon, pay-pay. Uy, galimutan si Darling Marga. Sorry, sir. Anya, napaypayaran ang call si Mamarga. Good. Aron ba nga dili ko sington o dili sa ni mapapas ning makeup ko? Okay. Ay, ipaypayan ti ka, ma'am. Ay! Oh no! Marga, naunsa ka man, ha? Marga, naunsa ka? Naunsa ka man, Marga, ha? Naunsa ka? Cockroach! Patya, Ula, patya ukok, dali, patili. Fast! Adi, sir. Patay ka lagi. Darling, ilis din na ni kini mong kotse. Gipuy-an naman ni cockroach. Yes. Okay, ako gilisan eh. Gusto ko, magpalit ka karon dayon. Okay. Tana, larga na. Okay. Ay, nanganaog na mi. Niya na mi sa car display. Ula, ang payong, Ula. Yes, senyor. Nana. Anya na. Ang pay, Ula. Sir, Nana. Bayong o paypay. Okay. Asa ang gusto ni mo, ani, Darling Marga? Gusto ko kanang dunay payong. Maulay imong gusto? Yes, darling. Naku, parte. Mahal naman na payong. Ola, okay ka ba, ani? Ha? Kining may payong? Kini pa, kining dunay umbrella. Akan na umbrella? Di ka itong magpayong og nigo. Awan sa ba? Parang kontraktor. Unsa? Si Daddy Rafael na ka na. Tabantay ko na. Baya, nagsiyapin na sa tingalin ni sila. Ula, ang payong. Payong si Marga, darling. Ang payong. Yes, sir. Baya, pinayungan pa ang inampak na Marga. Uy, kanindot ko na ang mga sakyanan nga niabot. Rolls Royce. Imo ring gipalit o gideliver? Yes, Federico. Kinsa may nagsugo nimo? Gamao kini ang imong paliton, ha? Kinsa man ang choice ini? Kinsa nang choice? Ako, Federico. O siya? Nga na di ay? Believe ko nimo. You are so powerful. Kabantay ka na. Gamhanan ka nga. Og dili gyud makabalibad si Daddy Rafael nimo. Federico. Bantay ka lang, ha? Basig imo lang gihukhukan ang akong daddy. Federico, iho. Darling, sakit akong heart. Sa? Mga kalasanos, mga kapalawers, sunda ang uban pang sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Francis Eliaga Esparis. Maskara. O paghagday ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.